O mga idol, ako'y challenge akong ipakita ninyo mga idol. Mag-assemble kog pusil-pusil nga gikan sa palos nipa. Akong ipakita ninyo nigmahuman na kog assemble. Kining ko ana mga idol, lisod ni himos uban. Lisod yun himos uban basta dili ka mao. Tidak po simple ra. Simple rin ako dol. Simple na ako dol. Ini kung challenge. Pera ni nako dol. Ada dol. Ko nang gihimo dol. Ko nang gihimo. Nang gihimo dol. Simple na dol. Ini dol. Liso din uban maghimo. Pusil-pusil. Gikan sa palwa sa nipa. Na dol ako nang gihimo dol. Mo ni kong challenge dol. Ano kong challenge karon? Mga orasa. Pusil-pusil. Gikan sa palwa sa nipa. Oh, mga idol, saksi mo mga idol. Akong pusil-pusil. Gikan sa palwa sa nipa. Ayun ginaghimo dol kay rong palwar na nipa. Nindot pagkahimo ni idol. Ang uban din ni mga idol dili ka mao. Dol oh. Pusil dol. Gihimo magingin dol kay mga bata mamalit manggod pod. Mamalit mga bata. Palito ni dagtaguan. Tag 20 buok. Kay ilang duwag pusil-pusil. Agilarang ba maisan ipik. So naglang ba dol. Mga dol mao ni dol. Ano ni dol. Isa dol ka pamahuman dol. Mani akong challenge karon dol. Himo kog pusil-pusil gikan sa palwa sa nipa. Panganan sa ni kay basig mabuto ni. Kasi adag buto. Dolo. Ang uban din idol maglisod og himo dol. Ang himo din ni. Oh, mo ni kay makina kong challenge karon dol. Himo pusil-pusil palwas ni pa. Tawag na mo pusil-pusil kadi may klarong pusil. Ha? Oh. Kita mo dol. Challenge na ko dol. Oh. Mani ka dol. Mani akong pusil-pusil dol ang pagkita dol. Oh. Ah, tanaw dol. Armalite. Oh, isa. Kay banganan sa depot ring tumoy. Murag muwan dagway dol ah. Pas-pas ko dol kay ang cellphone mabasa. Na dol. Armalite dol oh. Armalite.
Dol. Kani akong challenge karon mga idol. Himo kong pusil-pusil nga paluwas ni pa. Tanawa. Si oh. Ingon ko mo idol og dit klaro. Tanawa. Tanawa. Kiri marikoan. Sumbuhan kari dia. Kini man ni sumbuhan ya, sumbuhan. Kini atunga maning Armalite. Mari upper receiver, lower receiver. Kiri mari trigger guard kari, kablitanan. Kari mari pull-an. Bat. Oh. Tagsaray makahimog nga ning challenge, dol. Sinakaingan mo, dol. Lisod ni kayo, dol. Oh. Oh, hop. Oh. Kama po kumaksyon, dol. Ano ni, dol? Oh, na Muni karon, dol. Oh. Oh, tinuod. Ang himong pusil-pusil. Muni kong challenge karon, dol. Pakita na ninyo, dol. Na. Huwag na. Oh. Commander Alibasbas. Ang iyang lawas kilubas-lubas. Kita tad sa mga lubas. O kita tad sa mga lubas. Commander Alibasbas.